dugang kabaskog sa among panglawas. Okay, yung pangalan lagi ni Kristo mo Ginoo. Amen. Sa anak, sa santo. Okay, kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Eating na ta guys. Hello guys. Mayong gabi guys. Natadir ka sa birthday kay mamakas lang. Ara ang handa. Everyone. Diri na ko maglingkod may ha. Mang, hali mang. Motherland. Sinugban ako naman na. Sinugban. Eh, plato sila sa... Plato, Plato ah. Okay. Dili na. Dili na. Motherland. Kauli na. Ah. Lagi ko. Mambiyaw na. Mana teh? Ako yan. Kinsa? Ako magpunan nito ang kabahay. Mamila. Kutsara diri mamila. Manang. Magkuha ko kuan isda. Unsa man eh? Unsa man eh? Unsa may mo day? Cook daw. Pundador. Ay ko wala pa ita. Sunod ang tiyan. Mundador no. Magkaon sa magkaon ayan mag-inom. Wala, sige. Ay kuan iya ha kaning kuan o kanang kanina iya ha ay. Asa. Kani oh kani. Mo rin ya. Salad na yung paborito. Sila mo. Nara o Aka na, salad. Ha? Ara o salad o. Salad. Wow, delicious. Sarap. Ay, cake. Okay, wait lang ha. Okay, mo ha? Cake di ay iya ha. Magkuha tagsudan guys. Karon pa ko kabalik og vlog. Pila ka adlaw mag 1 week na. Tapuyan ko sahay eh. Ay am na ko ibulan. Ga. Namila, hindi na isda. Ana. Butang sa di bangko. Ali na. Ang lami kayo na kay kuan. Isda sa bato. Ali na manay. Agoy, cake na po yung gusto oh. Okay, oh yeah. Cake, kagain na. Ako ang favorite yun. Shrimp, pwede din mo na shrimp. Oh, pwede na ron. Ano sa man? May ulang kamay? Ulang. Fresh day. Luto ka pa. Oy, Mon. Oy, mo kaon man. Pagi asat spawn mo eh. Ay, nang iro niya dito tuyok. Tikas. Limon. Abli to? Nasi Manay. May magkotong luto. May sige na may. Ha, kabata lang din ninyo no? Ano sa may adobo? Bye. Chicken joy. Bye. Sige. Salad. Ali man. Mata naman. Saan ka muna? Ruwag din ko ba? Eh, busy? Sila nagbabatay. Mata mo. Mamang mo, ma'am. Hey, may na hey.
Pata mo. Nagdala. Break mo tayo. Online class ang mama. Ha? Online class ang mama. Ha? Berian, baik. Tagis pinta. Oh, Naman ni batang. Hey. Pagkaon mo. Ay, sa Elias lagi ang sound. Ay, kek ang bata na mo, nag-cake. Aman niya ito ibutang. Eh, Silvi. Silvi kayo maghatag na mga... Kundi ko man kayo Palangging? Ah, palangging. Ay, sorry. Ay, sorry. lagi. Ito na ang ba? Sorry, I love you. Kaya pinagkamay na. Kaya pinagkamay. Kaya pinagkamay. Ah, kanan. Oo na kang bebe, tutong gamay. Dali ako kuhaan. Oo na. Mouth is good. Plastic rin. Ah, tubig. Nag-UTI ni dito, bilantan. UTI na ni. Nga ano ko, hindi mataas sa sila na, kurti man. Oo din, chika din na mo. Agay, UTI. Kaya na yung bata. Di pag galibanga, madala rin ako smile. Balong ko sampal sa kuwan, galibanga. Puro UTI, di ko parapot. Dugay may Kaya si isang Biotic kuwan. na. Dugay may isang diaper. Ni wipes wipes, di ba ko galibanga siya. Ni wipes wipes. Nara Kaya naon, alpilasa. Dahil, naraan. Tubig. So, Ayun, what mo, dali, dali, dali. Wala, kinala na kuwan din na. Pagtana nung puno na. Sige, di sa Isang din. LTI. Ay, Tibo ng babae. lagi, sensitive kayong babae. Sa pampers na ba? Kasi sa anak ko magulang, naanang gyapon. Okay. Sa lima, ilisan na yun. Kuan lagi, mag-diaper. Ay, mag-kuan na, oh, mag-short, oh. Oh, dili pa akong lakaw. Diba? Ba? Ano ni? Baka? Tagorang. Nakatang ang mga buhi. Nawag, ganun ito ba ngay? Kasi ko nabili. Malaka na start tali mo. Nabili na. Pampa ka na yun, itapang. Ito kayo, susulo itong ito sa Reza. Para ko. Susunog yan mo. Sa buhay. Pagkakulong. Kumain yung napit. Tapang mo ito. Dahil ba siya ang pakasa? Ito. Ito yan. Papalas din. Padungo na ilan ang pagkain kayo. Tulog last man. Laro pa kami tulog nila. Papagyan nila. Ayan. Kulog. No. Ah, nulod man po noon. Ano, baka na, lagi po ron. May kablo ta hirap. Itan na ka. May pag-ituwa ko. Wala mo no? Noon, ano ni Maris, sabi kayo na shirt pa. Wala mo yun. Gunting ba? Gunting. Gunting ba siya ba? Ito ba ang isa niya? Pura makasikurit dahil. Oh, luto dahil. Ngiti ang nami. Di mo kaan eh. Ikaw lagi na, ngiti. Cake iyang di ba natan? Ngiti luto. Cake Lalo di ko mo. very Ngiti good. luto. Lalo di ko mo. Eh, wala na yung paniuto. Mahawak. Dahil kapal ko. Okay, ko. Uto ma. Dahil ako na yan ako. Hindi ko sa ipad. Kaso mo sunda ko. Uy, lamig ka rin sino ba, oh? Isda. Lamig kayo, ganahan ko na rin. 1 kilo. Ano? Kaya Kahapon pa, lamig kayo. Ilan yan? Ako, tuglas. Saan ako? Lamig, maday kayo na. Baon? Dili ko ni pagot sa'yo. Dili na pugot. Kuha niya, kanang indahan. Kami ang sabaw sa wala. Lami, tahan akong sweet sauce. Pag-iwa ko ng kilo. Isa lagi na. Sarap. Sa pa yung soft drinks. Pero kung gano'n, man mo ka ng
Rice? Ay, ay. Bit eh. Ang emperador ba, ang pundador ba, pijuhi ba, kay lami kina. Sil, ang itik mo to, sis. Yan, tukan. Sil. Ah, Sil, maluwi kasi. Mawi at ito na gay. Ay, wala. Tikin? Okay na. Ah, bebe, ah. Nyam, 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 nyam. Eat na, eat na. Ah, anak. Dili, mangitag sabaw, mangitag ano. Lara de. Hindi mami, rin ako magpapakain. Di mo kaon lagi, awa ha. Kait na. Nga nga sa Yan naman ako. No. Masuko siya. Pasok ko chili sa... Dali, ma'am. Pasok ka, pre. Wait lang, bilang mo. Ilang kanin manay ha? Ilang kanin? Isog ka na ah? Murag lang kami. Ay, bubog tissue na. Israel kaon. Oh, yung mga dagway. Uy. Gigutom na na. Kaon na noon na karong bago lang. Kamay raman ako ng yata. YouTube Premium is ad-free YouTube and ad-free videos on YouTube Kids app. Try 1 month free. You like? Huh? Ilang ka nagla? Mommy, shoes. Sus! Diyos, iya. Juice! Yang juice sus! Water. It's a water. Water? It's a water. No, wait lang, wait lang. Nya. I think nya. Nya. Water. Okay, mamang ning one ha. Your cook ha, kang mamang ha. Sinong kid? Kagaya ko bibiha, di rin butang. Bilang, mi ba na? Gini Wala, sulod me. lang mango. Kana rin. Okay. Mommy, shoes. Mommy, the food. Mommy, the food. Ang grabe, duha, George. Shoes. Oh, no, no. Okay, okay, okay. No, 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 mommy. Ha? Dirty na, dirty na. Dirty na na. Oh, what? Dirty. Okay, okay.
Tulis na balik. Tikar ka kaya. Tikar kaya eh. At ito matuwad. No, asa? Okay, sorry. Uy, no sa kata. Tuloy na ganito ko. Wala pa gani ka mag-story. Tuloy na ganito ko. Gatang putahan. Ay, dali, pe. Stand up. Tama na eh. Dito pa nga to. Oo. Thank you Lord, at hindi makaon. Kaya na to ito? Dua? Dua? Tulo na, tulo? Tulo? Tulo to? Dua. Magtulo. Bataw si kantong mata na ba eh? Uy, ginawag ko. Ano man? Paglo yun no? Ano man? Ayan, ganun pa pilan. Ito ba ni update ka? Ayun din. Ay, diligin siya. Dato yun naman. Na, masige ba yan ipuan? Masige bilis sa kasama na ako diri. Pero, Dali, dali. Tiyang oo, niya. kaya ako muna diri. Duka po rin, duka ba? Oo, gani. Pero kabalo, masyadong kahandukan niya sa CR. Mga dawaton, yun ako. Dali, dali. Lipat tau, lipat to. Excuse Lord. No, ligo na. Ayan, yan na. Limawong aso. Meron yatas ko, Bidjan. Bidjan, kamu kayo. Yatas ko ah. Wala Wala kami sa pura. Bidjan na iro. Sakit. Ito. Mama, motor. Mama, Bidjan. Garan ka ni de. Anahan ko. SKO. Ini mata. Ayan. Mata ba? Ayaw, pa, dito na kailangan. Wala, busog kayo ko. Daghan ko nakaon. Thank you Lord. May, lumang may. Elias, pareho dito. Paboritong basilyo nang. So, dali na kayo, Chow. Kani anak. Kani anak. Kailan mo yung mga nanay? Kailan mo yung mga Ay, nangatag. Nakamatay ang laki, oy. Nakapin ang laki. Dali rin mong sakit. May, ano mo, yalagaan. Nagiging ako. Kapit, kapit din ako. Kaya ito'y ginuko. Sana lang malaki ako. Ay, hindi lahat sa tanan. Dali. Hindi lahat nila. Ano may pwede lagi? Pwede man ha? Ano pwede po? Pwede man ang papatong ako. Kurang na yun. Oh. Wala nalikon sila sa color. Ah, di mana yun? Mo rin? Tingnan mo, ayun na yun. Yang nga tulong? TikTok. Mas, saya ko ba? Bir papir. Dadal. Ha? Dadal na mo ba? Ulit na sobat. Dogan na ba yung kaway TikTok na? Basig layo. Oo, anak. Pa, kita ko ba? Alam mo? Nantulo ni Mansoy. Dadal, alilot kayo. No, diluta no? Murag bunika. Murag bunika. Ako ba ba yun? Ikaw mas sa ilaga. Ay, chocolate? Ilaga o kilo. Minggo man na. Ako yan din. Pati sa ako yung mga libo. Buwan na isla. Buwan gibid lang kani. Okay mo pa to? Dito to. Dali saya dugo ng kwan. Ito, layon. Layon.
Baik ni. Sakit eh. Gaabo ni mo. Naman tinutulog ko eh. Kawar ya mo na. Vitamin C. Vitamin na siya. Layo lang mama na. Malayo. Chow chow. As ni Juan. Bawal mo na makita. Nagmalayo pa ka. Mag-tiktok daw ta anak ka do. Na magana-anak Wala ka. naman na. Uy, kato na sa una. Lagi ka tong pag-uso ba? Pag-uso ba, mga yaga-yaga, mo pinag-isikat sila. Sungod na itong mga vlog. Maabot dito sa dagat. Oh, pag inatras. Bawa sa ginatras. Dagat. Wala na nanawag oh. Papa. Tawag siya. Islan lagi doon. Dara oh, food trip. Dara. Oo. Ahaman. Nasa ko po. Saka nyo, anikin mo. Basta ka sa microphone. Ay, nagod. Dance. Ulit klase nga sayaw na, takili? Maula ra ba din? Does it drop you? A few moments later. Hello everyone, maayong gabi sa tanan guys. Naaday mi diri karon si Ate Mila. Naaday mi diri karon guys sa Minterio guys at dagat mi ni Fatherland. Wala pa ang uban ako suon ugma magtapok mi diri ugma kay ugma pandagko man, panggagmay pa man karon sa likod namo dagan kaayo po. Bibo kayo guys ang Minterio diri sa Tiguma Private Cemetery. Dagan kay tao sa likod namo. Eh. Mubalik man ta ugma diri ma kay pantagko man ugma ka ha. Ha? Balik ko ta. Yan naman ta. Uy, punta naman eh. Gilak to nimong motor may. Namin pulis. Ay, kay balo din ng pulis nga tuan ng motor. Di ba naman kasi siga dito sa una nga? Wala. Ano? Ito, dito kami. Taon daw eh. Ito okay na. Naman to ilan na guys. Wala lagi mga bata guys. Mga Chriselle. Ah, dito. Napaman kong usawa. Atong last year guys, nami diri gatapok tanan. Hantod may gabiing dako alas 10 nami nakauli kay taman ra bang pudug alas 10 di ari magsarado na sila. Moto kay Sila din dito eh. ha? Kalag-kalag.
Itong kuha ni Papa. Itong iyang kinibutan niya mo sa rem. O ito alas 2 sa tangan. Aw. Kalan ko lang kuha. Sarado. Ito ni Uban. Kaya 10 okay. Buntag mo ba? Diri man daw to gilubong si Ika may ambot adapit sa gilubong. Atong bata man namatay sa heart. Ito kung silingan na mo. Dili lang. Ambot aka siya dapat gilubong diri. Unya day mo mauli di ay te. Abi na ko ugma pa mo sa kadlan uli. Alas 8 na ay ano. Ugma? Ay di pa kanang abi na ko sa Domingo sa Kadlawon. Lunes klase na. Ugma daw sila mauli dili karon. Di unya kadlaw man. Di kadlaw. Aw. Kita ra magtungtunganan. Oh, nara. Ibot studio. Ay na maligya diha. Oh, pila po. 150. Dira may. Palit ka ma? Ano naman sila mano? Tanggal na bagi Plino. Oh, tanggal mo. Tanggal ya ko. Ate lang tumpaw mo ba? Iha pa gyud. Maray si ko pa palit na. Dugong ipader na. Sila Manoy. Ngit-ngit kaayo guys. Ano man imong gamay? Oy, kuyo. Pabilin ba? Pista na mapatay. Droga pista. Nanti mereka. Nangaji naman si mama. Mereka tadi sikit.
gali itong panahon na nga naata diri nga. Alas 3 pag idagutan ang pito ka kandila nga gagmay gibutang sa tinapay. Kamo raman tong lapad kami pagkagabi naman may ato na abot. Yan ang ano man ma. Alas 3 pa nang pagkidagutan ang pito kandila nga gagmay. Diha. Nagabinan na lang wala na. Gadila abot siya. Wala na layos. Sige na, ngaon na mo kay mga di sa pagpangaon din. Ina, gumapangaon, adi na me. Pag gumapangaon, ayak ka na palong katong gadila abot kandila. Naman tato na rin. Na mo? Namo ato? Katong na yan, mga bangko dire. Namo ato, katong nagdilaab siya. Gidagutan ako kung alas 3 pa sa hapon, dito katandila na gamay. Wala gid siya na palong. Pag gumana ko pangadji, ayak pa sa palong. Nagpaabot sa papa nga pangadji. Katuloy ko, gumita ko. Sumadring nga umping ani dire. Dito sila. Kami ato mo gabi namin naabot. Wala ka nila kutsilyo, kutsilyo naman ko Balikan na ni ug siguro brasan. Ha? Dala na to sa Liha ko ko na ko pino ba? Lagi no? 1,000? Oh, liha nga 1,000. Ang pino ka ba yan? Liha nga pino. Pino kayo? 1,000 ma. Sa liha nagpalit, maguglihagot mo mo kabaluan ako sa mga number. Ang pagtong pino kayo, 1,000 Ano number. ko madala, tos balay. Itong dirimi kay ako may galimpyo ni, hindi makay na. Pero sa balay ang liha kay pag imo sa bata, ngadto na mamila na pistol, wala nang buka sa liha. Sirit ang bugla ko. Ayun. Iya, ang padiri. Tao si Papa, November, namatay ko sa November, marambulan na. Lagi no? November 18. 1826, walo ra ka Lagi no? adlaw. Hindi ko siya, kasi sa pagkatao ang pizza. Lungon ko nang adiaw. Dili na siguro ka ba? Unsa jo? Parang Ay gaya ay. Sige haya nga kuan man na. Pero lungon lagi. Ay lungon. Oo, ang pula nga tent. Ay lungon day na. Bilan. Ugma sila na ilungong. Sabay sa panda, sabay sa kalag-kalag. Oh, sakto po kay daghang tawo ano? Nya mamingaw man unya dapat kay manghuli man gini mga tawo. Dili mo uli eh. Ito mga plaigit, pabiling ito. Yung tagan to. Kwartahan ganun ni panglubong di ba? Lagi no? Oo. Hindi ko sa dagko kay kuan. Ito kayo buwan ka na. Dapat inanir tanan ba no? Pero lindot og view ba? May buhatan mag mga balay na. Maot ang tanaw na kung bawat balay. Guot ba? Ha? Lagi? Oo. Mahal mo ko ng babaw? Ato dia sa lapidan. Ano yung pinakamahal nyo? Babaw, mahal na diha. Oo, mahal tayo. Wag, sintabahin ko. Kani kay pila gani ni Mang? Kaning lubnganan ni Papang? Ani? Oo. 70 man ata. Na. 70. Ya ato sa taas 100 na to dito. Pero kung sinta na diha, 100. Tara. Oliver, wala lagi na giduwa ng Las Oliver. Sa Naman, division dyan wala ang ni Oliver, sa oh. una. Gi-compute sa tag-iya mas dako mas ginansya ni. Ali magagamay kayo cinta na. Kung direta sa minteryo kay dakog igo. Pila kay tax kada lubong ano? Lagi? Usa ni ma magbayad kag boys ni ma? Pero wala na siguro. Wala na? Kuha mo pa mutan ng tagyan, no? Wala. Kasi patinga na lang tabag ikalot Lagi? Ilam ning yung tagod niya ato nang ibayran so ano sila Sila na siguro yung magbayad na no? magbayad sa buwis siguro. Pero sila na siguro yung bayad yo, nagatuig. Ang gobyerno kay pila man to 20 ra tong tuig siguro. Open kay nanay mga bariyan, mga 20 na katuig. Ala, Aw, kuha na katuig to. Yan sa pagkamatay ni Papa, 21. Kaya no? Ano, 21 katuig no? Oh. Ikat pagkamatay.
900 ang mga baryan. Pagkuha. Ah. Oh, gikuha na yung kuno, ang bukog tanan. Kuha ang bukog. Ili na ko dito, basa pa yung pansyon bay. Lano? Kung silupin nga gipasok na ko itong iyahang sapatos kanina, ito pa dito. Itong itom niya nga, paborito niya nga sapatos. Oo. Wala na dugta. Lara man silupin, wala madugta. Lara gyapon, hektan lagi yapon. Silupin mo na humo. Wala. Uy, Ilan tawag ng silupin, lara ang sapatos ayo. wala mo koy hangin nakasulod god. Sirado mo gayo. Ko ng tao pagtanong mo. Kuan pa kanang naabito sa pansyon. Babaw mo na no. Oo. Kasi mo kuha ulit. Pag anak nimo sa salamin, siya ra gyapon. Pag ukap nimo anang ulpa tanan. Ah, sudah maghangin no? Ay mabilin. Yawo rin no? Ay mabilin. Marangilan siya na ang ulpa na yan. Sawang sa amin. Kuya anak bayot mo. Ay, katong gipatay. Sige. Kato ba katong amigo ni